panis papaw yo ko maniyog ko bagaon bang bago pa ng duli. Ito yung mga istorya. Ako man ang pabugaon bang bago pa ng duli. Isa pa ako ipabugaon nga gikan ko sa bukid ni ngahoy niya perting inita. Diyan man po nagsugo ni mga hoy ka pa, nga kabalo mga perting inita. Kung dili ko mga hoy, watay sugnod. Wabutay kanon. Sabay nang tayo mga buwangan eh. Buang mo isa sa una gibiyaan ra ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Unsa, gumagugma na ka diha, pag ginaulay naman tuli. Iwasa sa nagbugha diha, kay tanawon sa to akong mga tanom. Dang, may pagbalangoy ha. Na, di man ako nagtanong manalo. Si Papa man, kang Papa panangid. Pilosopo ba yung mata? Asa man yung Papa ni mo? Rarawat tay, kaya ako rang taugon. Unsa po ni mga tanom mo oy. Napoy tanglad, pag kahunag panubo. Napoy sili, pag kahunag pamunga. Paano mga yung balangoy pa, tigulang. Ha? Mga yuka na po itong balangoy. Wala na nga ito yung mga dahon. Tay, mga kag balangoy tay. Mga yung tanak kong gamay, balangoy dong. Mga ka tay. Wala na mga ini mga dahon. Di man dahon ang karoon dong, ang unod man. Lisupuha po ng digwa nga oy. Mapoy mga yu, mapoy magpilisupo. Magkut-kut na ka dong. Papagay ko ni sugot. Niingon na kag mukut-kut na ka. Sige, pagkut-kut na diha. Lima na ni dong, lumagi sundang. Sa may nakapagkut-kut o wala sundang. Sabi ng digwa nga oy. Mapoy mga yu, mapoy mga itong sundang. Oh, narasundang oh. Naghanap po ha. Kabay nagtanuman na. Salamat dong. Ang sabi ng digwa nga oy. Mapoy mga yu, mapoy mga itong sundang. Naapon niya ako sili. Puros na ginanan og langgam. Gol! Suman! Ngaya ko kamong kayog tangan o sili. Gamaya ra po sa yung pinangayuan oy. Buwagi pa. Wagan kol, apilo na ko ng kapay sa dalakol. Pagtuon pag kaulaw. Mura bag ikay nagtanom ani. Ako ra ba? Pagtanom lagi mo para di mo sige pangayo. Usa kol, mga tag ka o mga saba. Sige, panguha na diha. Lagyan na po da. Nung wala na mabilin. Ay sige kol, salamat kay kol ha. Pa, human ako buga pa. Ay maayo, itakang itong salin dito ko kay para mga una ta. Itakang ra pa. Ay dagan-dagang istorya. Ato na digto ay gutom na kayo. Takang ra day ha. Ang ra day ha. Mana? Ako big mao ba to? Tua, berting lutua, ahak butong bataa oy.